dakil mo lang kita na aday. Kumabalin na ta. Na, kaya mo mapanta ng bigat. Ngawan laki do bura ay mapanta. Kahit ko abas na kasi kitain ta na eh. Ang takil na eh. Sana Oh, pagkusit ka pa ita. Tapos tagbabayin tayo, nududin pa tagbabayin tayo mo eh. Bak, mano pa yung matitid nga bubong napong ko dyan? Dan sapay upat. Pat, baklasin nyo no kami na yun. No, kwa, no ang buo na gijay daduma, bukutan nyo pa yun. Ay, pagkupit ka tama ta. Budwatat ta. Doon, ating kapatid dato. Puto. Bak, kita na eh. Ako makakita ka babay. Kita na eh. Ako makakita. Eh, medyo ado mo lang atin naglakpan ta. Bilangan mo na. Ito mo na to. Wow. Saan mo matumpok-tumpok ka? 50 to, 50. Lumpukan nila. Oo, 50. 50. Oo, kanya ka to, ita ka bang iro. Sana Parehas. Bata palipit na tayo, mama. Huh? Oo, Eh, 80 piso. Oo, kanya ka ta. Ito lang. Piso ulit. Oo, kanya ka ta. 50, 100. 20 ako na. Ito. Katamot ko ah. Puri, nagpipiso mo tayo wawar mo. Baka madimi yung watag dilim ah. Nay, sa bali atin nay. 5 piso atin nay. sa bali mo lang din eh. O di, pag kinakunta ta. Ati titod mo pa lang. Ta. Basta ta. Pag yan ta pa lang. Ta. Basta ta. Tuyatan. O, dagdam ta uy. May ito pa bilangan. Nangingina kayo mga di plastic bag. Nangingina pa di plastikong di rikain. What? Eh, sayato mo tabingin mo ah. Supay ah. Paglaki din, isto atin tinurong tatata. Nga tanong di tagtal-talo ni Andre, sagbakal bote talatan. Taman eh, di ka ba gurang ti 3 months ito eh. Ay, mo dito lang may busan nga mapidot ti bakal kung plastikain. Basta talo na lata. Sideline ta lang ato yun. May na yan. Ayun kaya man Andres. Dapat amok din mabalin nga pagkakitaan ta. Kaya mo, pantang bigat di tarlat. Ta aja ko dyan, aja agi iapti ko di pasahiraus. Pasakay mo di jeep. Tapos aja lagi yung munig no ka di ko. Ano aja, di building, di ko. Pip pip pip. Patyan, ay bagbagam. Adi ko, parking boy. Kasjay. Uy, dakil mo lang kita na aja. Kumabalin na ta. Na, kaya mo mapanta ng bigat. Ngawan laki do bura ay mapanta. Kahit ko abas na kasi kitain ta na eh. Ang takil na eh. Sana Oh, pagkusit ka pa ita. Tapos tagbabayin tayo, nududin pa tagbabayin tayo mo eh. Puno na ito kinilasin niya ang pagkarganan. Eh, kita gray. Ito na yun eh, sumusungat. Makita na ito. Bumblebee, bumblebee, uki kinana, uki nana. Oh no! Naku, paratan eh. Nakaringlinggol kan ito mga agbilang. Nakalumlumang na garutin, nakita nga tapay. Kapay, nakakamtaw eh. Hoy, nagkado kwartada. Nagtaktakawan yung computer sa pata. Takaw nga ibagbagam, nagrigrigatam na ata. Nagrigang nga ata, baklas ni bakal kanyero di simenteryaw. Dati tirador kayo lati at atang di kampusan to. Tata, pati yero, alain yon. Sumulag kurkurong gamit di yero di kinapong kun ah. Kapay, di nababandayan na napong mau. No jay bagatan, ibang ajay, ruta na ajay. Kuya ko, umyanan. Isti sa bayo. Apay, natikulit ibubong tiyero na napong mau. Kulay grind. Green. Di ba green ay nalam? Suna, green ay gum na, shock brown. Napong kayo. Agkupas mo sa atin, tsaka latin, tabot-butnan.
pasukat aja. Supay Kuno kaya mo dalam tanay. Arat tanay, hindi libo lumit tanay. Ano na bayad na di 67. Bayatan man lang naman tapos tigil reklamo. 67. 60. Ato yun eh, 70. Tawad mo di, Kwan. Reason, hindi ka pa nagbaklasan, kami pa naglakaw. Sa. Bak, mano pa yung matitid nga bubong napong ko jay? Dan sapay upat. Pat, baklasin nyo na kami na yun. No, no buo na gijay daduma, buputan nyo pa yun. Sigurado ka tayo magbagam. O baka, nangunguman magana. Ruta majay. Uri ruta majay, pusin ko na latama eh. Upat adin eh. 67, mano ajay. Wow, sa katuan na ka. Oo, 340 plus. Mati lilipatan ni porsyento ka. Inapong ko ajay, madidakik kan, pulong kay kinapong ka. Wow, madi ka nga madanagan. Adi gayam karoban na ni Apong Mudjay, kanino agajay. Ay, kakabsa na mo lang ajay, kardi kan ni guide. Kabsa na nga kuha panganay, aji artoy kanawan, kabsa na nga buridag. Wait a minute. Barbaro nga minagay di hero na aja kay. Siguro nakatrasis pa yaday. Ay, nadagsin na kilig. Bakal na aja. Kasi kayo no kayo nga, baklasin nyo latan. Yung bagana, baklasan ta ka na. Sige, mabigat, schedule may. Ang problema, kapag jam mo lang napong ko gijay. Manyata makauna pong mau. Madain, nakaturo ka din. Sa bagay Ako na di may kanya nga duwa. Nagpukpuk kayo, ano pikpiksaan launay. Ito na di pinagragado yaw. Nagpiksa ito pinagdingig na akong ko. Sige, tapa may pala survey ng bigat. Nung nasapa kami, at dapat lagwalwal sa di ko suputiriraw. Suputiriraw ba? Hoy. Suputiriraw. Basta, naglilinis. Jay. Oo, nagbambantay. Ajay lang. Kasanoy ko rin mahala ajay, no dagbang-bantay. Simple lang aja. Bangan mila di day off nan. Parang matsura na no bigat, Domingo. Oo. Problema yun sa portorero. Kasinsin na pong ko ajay, mati kayo madanagan. Kayo, bartaga no rabbit, madi makasira no bigat. Tama ng joke. Natin eh, paggatang mo ti arak yaw. Adumit hatan. Pinto mo mami ng... Kinagado ako pag bingayantan eh. Sa bagay Pangarutan. Sige, kamay. Kasano nga eh, mati lalipatan ni portorero na bigat Woy! Una ka, pagpapagatan ti pulutan na ni kwa. Siguro ang nga mabarte ka ajay. Makasalog lang no bigat ajay. Tingnan bukan eh, oray na mo ta, kaping kastamo. Buwate na yaw. Siya ka na eh. Damang pang tubay to no rabeng. Damo ti pangayayot yung bagto na siya. Makita ka niya ratan, sumabit ka eh. Ayan. Nagkadwa ko yun eh.